Nabalaka ang pipila ka mga residente sa Zamboanga City sa posibleng kakulangon sa supply sa tubig gumikan sa padayong pag-ubos sa water level sa water treatment facility sa syudad. Hinuon posibleng magpaygayon og water rationing ang Zamboanga City Water District sa East Coast ug Central nga bahin sa syudad. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Nabalaka na ang pipila ka mga residente sa Zamboanga City, ilabi na sa mga namuyo sa East Coast nga bahin sa syudad sa posibleng kakulangon sa supply sa tubig gikan sa Zamboanga City Water District. Hali nga, sa kami kanay maago, hindi kami laba. Matud sa ubang residente, nasulayan na nilang maghimo og tabay daplin sa suba aron lang makakuha og tubig. Especially El Nino na tagwera lang kami El Rio para siya naman ago abaw na piedra. Kaning Tumaga River nga konektado sa water intake sa Zamboanga City Water District kamatikdan nga miuga na. Usa ka indikasyon nga posibleng mumenos na ang supply sa tubig sa syudad. Sumala sa Zamboanga City Water District, ang posibleng kakulangon sa supply sa tubig epekto sa padayong pag-ubos sa water level sa ZZWD facility. Sa datos nga natala as of January 31, anaa na kini sa 74.08 meters, mas ubos kung itandi sa normal water level nga 74.20 meters. Hinuon posibleng magpahigayon og water rationing ang maong buhatan, ilabi na sa East Coast ug Central nga bahin sa syudad. Despite mga tiyan mga poko ulan, pero it's not enough para pwede man-meet ang supply na planta di aton. Baka this Saturday man-implement natin kita water rationing schedule na East Coast area and parts of Central. Sa karon nagpahigayon og dredging work sa water intake ang mga personahe sa ZZWD aron makapundo pa og tubig nga iproseso sa Pasunangka Water Treatment Facility. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.